Pater Custi Dimnium, Pater Cruz Domini Jesus, takong pagtawod sa palangaman nga nasa kalangitan, pinagi sa imong anak mo sa Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sagrado, simbawon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon imong pagbuti ni sayuta, ingon nagituman kini dito sa langit. Ani usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo, mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18 nga ang Dios nag-ingon, aniya nga akong gipili nga sulugod nga akong gigugma o gikahimot-an kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu o igsangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. O kanatong mga igsoon sa pagtulon-an sa Sagrado Corazon Senior, panalanginan kitang tanan og kumusta. Mga iso na ako usab tubago ng mga pangutana isip nga nag-ingon nga atong igsuon sa pagtulon-an nga bawal daw ang pag-live. Ang pag-live ng igsuon mao kana ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kitang tanan dinis kalibutan wala man suroy tao nga walay naghawid sa cellphone igsuon. Nasayod man si Ruka mag-igsuon nga sa matag tuplok nato sa atong cellphone, mga social media atong makita. Lisod pod nato baka ka natong kuglin maigsoon nga ikaw dili ka maghawid sa cellphone. Busa maigsoon ang pag social media, ang pag live, mao kana ang pag-abot sa pulong sa Dios, mao ang paghatag sa mensahe sa tibuok katawan nga makasangyaw kita sa pulong sa Dios pinagi sa social media. Nga naingon makawali ka o makabadlong ka sa mga tao o mao ang pagdasig, mga pagtudlo, mga pagdani aron hantod mapailob ang mga tao. Makatabang ang social media may igsuon sa mga membro sa mga lagyo nga mo makahatag kini og pagdasig, pagpadayon sa iyang pag-alagad sa membro sa Sagrado Corazon Senior. Kining tawana nga gaingon mga igsoon nga bawal kuno ang pag-live, wala sa ron ni siya nagpuyo dinhi sa Pilipinas, dito sa ron ni siya nagpuyo sa laing planeta nga universe sama sa Pluto. Inana ba kanang walay tao ba? Kay murag wala sa ron ni siya nasayod nga halos tanan tao dinhi sa libutan gawid sa cellphone, social media ang makita. Nadya tanan nga mga balita, nadya tanan mga unsay trahedya, na tapos naingon siya bawal kuno ang social media. Ang social media maysoon gigamit nato pinaagi sa pagbuhat sa maayo. Sutaan ninyo ang maayo o kini makaayo o isalikway ang dautan. Dautan ba maysoon nga isip mag-live kita o mag-social media, dautan ba na isuon? Dili man soro dautan may isuon. Sa tanan nimo makita og lugar diya sa mga social media, gikan sa cellphone, dautan lugar ng mga tao nga nag-social media. Hupti ang maayo isuon og salikoy ang dautan. Di ka na mawang gitudlo may isuon. Ang gitudlo og paminawa ang pulong sa Ginoo. Nga dapat ato badlongon may gisuon o sawayon ang mga tao, kanang mga tao nga laira ba ni igsoon kaning gapugong isuon, mao ra ba ni sila mga bisyoso, kanang bitawng wala misunod sa pulong sa Ginoo. Kini ang tanyong badlongon igsoon labi na nga membro sa Sagrado Corazon Senior nga isip usa ka balaan nga nagsunod. Badlongon ninyo maigsoon ka ng mga taong bisyoso. Bawal sa sagrado ang sugal. Bawal sa sagrado ang bisyo. Bawal sa sagrado nga gainom. Mabasa ba nato na sa kasulatan maigsoon? Kana angay ninyo kana badlongon. Murag wala galing mo nasayod sa mga gimbaton sa espiritual sa pulong sa Ginoo. Atong basahon maigsoon sa Biblia, sa kasulatan, basin siguro ni siya bisyos, basin kini soro nga gaingon nga bawal daw ang pag-live sa social media kuno
mao pagisulti basin bisyoso siguro ni kay marag wala na ibalo nga wala na sayod nga dinhi sa kalibutan siguro bira na suro way cellphone na halos tanan suro makakita sa mga social media unsay may tabo. Lain ra ba ning gabadlong mo'y inon lang na nagpakaulaw sa grupo. Igsulsultian ko mo, bawal sa Ginoo ang pagsugal. Bisan pag-adto pa lang, bawal na. Panultiyon, Kapitulo 4, versikulo 14. Ayaw pag-adto sa dapit, nga adtuan sa mga taong dautan, ayaw sunda ang ilang buwat. Bawal gani ang pag-adto. Kay ilang mga buwat, mga dautang pamagi, maong gitawag sugal. Unya, kanang mga sugal igsoon, wala ninyo nagibadlong. Badlongan ninyo maigsoon. Kay kanang mga membro nga napakaulaw sa grupo, dapat ino na baglungon kay napakaulaw kana.